Ang mga anak ni Adan ug Eva sumala sa Biblia. Si Adan ug Eva, ang unang mga tawo nga hilalang sa Dios, adunay daghang mga anak. Ang labing ilado sa ilang mga anak nga gihisgotan sa Biblia mao sila si Cain, Abel, ug Seth. Cain, si Cain ang panganay nga anak ni Adan ug Eva, nahimo siyang mag-uma og nabantag kon God sa pagbuhat sa unang pagpatay sa Biblia pinaagi sa pagpatay sa iyang igsoon nga si Abel. Si Abel mao'y ikaduhang anak ni Adan ug Eva. Siya usa ka magbalantay ug naghalad ug halad ngadto sa Dios nga makapahimuot kaniya, usa ka pananglitan sa mga sangpotanan sa pagkahulog sa ilang mga giant kanan mao ang pangabugho ni Cain kang Abel. Ang kasuko ni Cain mitcheltel kanya sa pagpatay kang Abel, nga nahurot sa iyang kasuko. Seth, human sa kamatayon ni Abel, si Adan ug Eva nakabaton og laing anak nga lalaki nga gihinganlan Seth. Giisip siya nga usa ka matarong nga linya sa mga kaliwat nga pinaagi kanila nagpadayon ang Dios ng panulondon.